matay no kung niapas sa namay manawag sa amo sa mga kabukiran. Sir, nay nag-apas diri si Kuan kagawa na ng hatag tagtuhan. Apa ha? Grabe naman na kwarta. Saan man na mo na pagbawi na? Tapos kumugastos ako sa eleksyon og almost 20 million. Bro, di naman ko ganahan mo trabaho, ana. Pag human akong lingkod, except kung ako, I don't know, di lang sa kumo judge. Welcome back sa akong Bitok-Bitok Podcast. Alone, ako Raisa. Donggan siya niya akong lawom nga ginawa, no? Nakakaroon din sa akong favorite na kuwan. Si tawag ni Couch. Couch ba ni? Moni diri po ko paminti mo lingkod after a very productive day. So muna akong paborito. But this time gi-try lang ako karon og check kung pwede ba ako mag-podcast. Karon ako lang sa isa. Just very quick lang podcast, very quick nga update. So moto sa kan salamat nakadaog ta nga konsehal number 1 ta. Pasensya lang kung na yung mga iro kinakos balay karon. Anyway guys, again welcome back sa Bitok-Bitok Podcast. Siyempre sa tanan mga gasunod sa ako sa akong Spotify o sa YouTube, sa akong mga supporters, salamat sa intanan. So, moto very quick lang. Yeah, humana ang election and just in case wa pa mo nakabalo, unfortunately wala na ta mapalad, wala na ta nakasulod sa election, no? And to be honest, lisod, it's hard. Medyo naanay kabalaka daan, naanay kabalaka pagsugod pa lang kay kabalo mamon say naitabo nga nahimot ang independent, di ba? Gitanggal ta sa partido, so nidagan gihapon ta nga bisag independent, bisag dagan kay atong mga mentors na ingon nga lisod kayo mudagan nga independent, wala kay makinarya. But kailan mo ko sa akong self kana bang sige bahala, fight lang gihapon. And to be honest, ni kumbati ko, this is not just for me but for my people, no, sa ilang mga family. So bisa pagdaghan ni advice nga bay lisod gyud kayo ang independent ka. Do siyempre medyo gayam gyapon tag ulo kay siyempre man ta ka experience ana. So ni diretso gyapon ta gani. First time na ko ni-insultin ninyo nga giuperan ko og prior to my medyo lang bigay burong mo sulod sa prior sa akong pagdagan ay nag-offer nga may pa kay tungod wa makas partido na ay usa ka position sa City Hall nga pwede ka diha palati sigurado pa na di pa ka mabala ka sa eleksyon kay pwede pang regular pa na siya nga position. Ayun na lang ginugdagan ay na lang irisgo. Wapo sad nga offer but mo lagi medyo nagunonam sa ko nga para ni sa akong mga tao then basig kaya ra lagi ni ana ba dagan man say ni back up sa tuwa nga sige mo support mi sa mo bahalag independent ka. So mo na nga ni dagan gihapon ta. So gibalibaran nato ang gwapo kayo nga offer sad, no, for me bagay ra pud sa ko. So many lessons nga among siguro gituyo ni Lord para ma-experience yun ako ni nga burn. This is really what's happening. I mean, this is really politics. Muni ang tinuod nga hulagway sa politika, no? I know, kabalo man siguro mo nga mas expose ko sa social media, maayo ko sa, medyo kabalo ko sa dagan sa social media na. But I tell you right now, lahi ragyod pod ang naaka sa grounds. Ano ba? Tama na lang giingon nga, sometimes pag ikaw kandidato, tanan na si mong palibot, mingon nga kusog ka, maayo ka, okay ka. But you will never know until matug ka sa grassroots level. Pag mingon ka grassroots level, mauni ang mga dito gid sa mga katawan sa mga barangay o guban pa. And to be honest, kaning kapildihan, actually sa akong pag-record ani, gabi lang ko medyo nga tuloy-tuloy akong nakatulog na ko, but the past few days wakay ko nakatulog kay una lagi, like I said, I was thinking of my people sa may tabo sa ilaha, napaisa nga naburos, napangay kauban nga nagpalit og balay, kana may ana ba daghang kay may mga plans and moto na itabo nga medyo
Bro, na ako'y feeling ba na guilty na noon ko nga, saan na lang ako ilang pamilya, saan na lang ako ang ilahang panginabuhi. No? Kaya ana man na guys, kung mawala na ka, so katong under sa imo nga mga job order, mga trabante, mawala po sila. Kaya depende raman sa imo. So nahulog sila karon nga Tom Jones. Taman ra John gyapon sila. Tom Jones. Ikaduha, I want to be honest also nga, nabalakasag ko sa income, no? O sa akong kwan kay, sa akong pagkakonsihal, medyo gihimo man ko na akong mainstream ang pagkakonsihal. Pasabot nga, gaduty gyud ko, matag Monday to Friday, alas 8, mo atog ko City Hall, mo out sa ko alas 5, sabay ko sa akong mga staff. That's why very close kay ko sa akong mga staff. Bihira ra gyud na, I'm proud of telling you this. Bihira ra gyud kay nang usa ka konsihal nga makipaginabi uban gyud sa mga office mate, uban og paniud to. Promise, di ko ba bisa pa mangutana mo ana. Kaya ako gusto mo ko nga to learn their families, to learn themselves, to be closer sa ilaha. Tapos gusto sa ko makadong din, gitagan mo kong opisina, nindot pong opisina, na internet, na aircon. So, okay ra sad, di ba? So, everyday akong himo siyang mainstream. So, dugay ra ning na mga offers ako nga mga radio, programs, mga na mga negosyo, tapos kanay akong hugyo events, wa na namo natutukan, kaya siyempre, kuan man gyud kay ko, kanang kung unsay, kung pwede pa lang, kung nai-hearing, matag-adlaw mo, dapat mo tunga man gyud ko, bisa pag dili ko chairman, member lang ko, kay feeling lagi na ako, I owe my position sa mga katauhan, kay mo man consular gyud ko, so dapat gyud ko, mukayo ta, kabalo man ko sa akong galingon nga, dili gyud ko kwartahan, di ba? Kanang, as in, wala mo ko dagko nga negosyo. So, I was thinking since day one nga, ang akong ipakita sa tao is kanang nanarbaho gyud ko. Ana ba? That's why bitaw, on this podcast or this video minsan ko nga, sorry po guys sa uban nga, kanang everyday mo to sa pisina, na uban mga ayo og mga dinagko nga mga hospital bills. I want to be honest, di na ko kaya ng mga tag 60,000, 50,000, so magpatabang ramihan na sa mga congressman. Dati, napamangko kang Rufus, pero tungod kay gitanggal man ko nila, eventually, sa mga niagi na din ng mga tuig, kung na mga ayo, wala man ko'y congressman. Si Lord Dansoan, wa man po na so kaniko, kay siguro di man po may partido. So wala gid ko makadol ni Lord Dansoan, lisod sila pangitaon that time, o di na po ko kahatag ang Rufus, so wala ko. So most of the time, mga akong mahatag, ulaw man pero ako na ni isulti, say na, tag 50, tag 100, anar yun, everyday. Mo galing usahay kung maka-vlog ko ang akong talent fee, akong pangayon bugas lang kay say pag naimuan na diha nay wala mi mahatag nay pero nami bugas nay basi gusto ka mga usa ka takos may ana lang gud ng mga bugas everyday na sa City Hall. Tatungod kay na ako permit City Hall, kabalo po sila ana si Bernie Mosaka ana. Pasaylo gyud kay na magiuban nga murik ha mura 100 ra 150 ra. Na mga pang events nga tag 5,000 10,000 wala gyud ko ka diling anak kadagan among mahatag. So mo lang kay I want siyempre again dili man ko negosyante, gihimo na akong mainstream. So medyo nakabalakas ako mo nang karon ko nga wasa ko katulog kay saon na lang napabay ko yung mga tulo ka anak nga nag-eskwela, mag-college pa, di ba? Kabalo na tanda ko na ko magid ang sweldo, benepisyo sa counselor. Tapos napay balay nga na ba no. So that's why medyo nabalakat ha. May na lang natay mga uban na itong mga friends pod nga naara perminti na nag-support sa toa. So karon ako yung mga series of meetings. Again, other lessons, kung nanguntahan na mo daw Bern, unsa man na kuan ba ka, na nalugda ba ka, or sa may mo nakita. Again, ang lesson is, it's true. Na-confirm na nako, it's really true nga tinuod nga lisod yun nga wala ka sa partido. Labi na kung independent ka nga wala kay kwarta. Wala again akong utrona o ako yung negosyo dagko dari. Ako mga events lang yun, mga vlog ug uban pa. Nga na lang mga brand deals pero dili gid nga anak kadako kay nawala lang po ko sa focus ana. Gani sa Bitok-Bitok University wa na kay ko yung mga joke-joke kay konsehal naman ta na may uban nga seryosohon bisag joke may nga lo sa mga konsehal nga gabinuang ana ba. So medyo napugnan yun ang atong pag-vlog sad sa katong atong the usual nga Bernie Bitok-Bitok. Kay gihimo lagi nato siyang mainstream. Lisod ang independent because guys, again to be honest,
Sa panahon sa kampanyang nakalami sa both sides, duha ra magini ka side nga kampanya sa Violet o kaning sa coalition. Sa ila pa lang gud dito, sa mga meetings pa lang gud na nagudaay kwarta plus bugas. Kanang may ngana ba? I mean, this is honest, ako lang nigi-share. Mo report man sila sa amo, grabe siya kay naman kay ko yung mga tao pod nga naapod sa pikas. Sa meeting pa lang nanay kwarta sa mga leaders, pagpa-meeting pa lang din after nay bugas. That they're doing it every day. Every meeting. Tapos, gwapo pag nilang meeting, kay muabot og mga tag 500, ano ba, ka mga tao. Ano. Sa meeting pa lang na, sa mga kuwan. Tapos, pag abot na sa campaign period, lahi po itong pang-rally. Di ba? Sa rally, dagang kayo. Ang isa, nag-atrium. Ang isa, sa Boulevard. Kanalandaan, di ba? So, grabe ang kanalandaan na exposure. Grabe na kayo na nga edge. Kami, nagkaukos-kaukos rabi mi kanang mini anang kaukos kanang ginagmay ra sa among matagtapok-tapok na lang mi lipay na mi moabot mi og 100 og 200 ka tawo. Bisa pag nahimuot sila, nagkatawa sila sa kuha, nag-ilyas-ilyas nalipay sila. But kung akong kwintahon sa number of people nga among na meeting na kaukos, kung mo target kag 80,000 votes to 100,000 bay, layo ra kay mi, narami sa wartak nakabot pa tag 50, abot gyud tag mga 50 ka caucus. You think 50 ka meetingan inga nakadaghan ba? But you need at least mga 400 ka caucus kung tag 100 lang. Di ba, imagine nimo, let's do the math, nakoy kwan diri. Kanang kwan lang kay ba? So kung for example target lang kag 80,000 nga votes divided by kasagara among caucus nasa 100 ra ka tawo kanamong tapok-tapok, na kay at least 800 ka caucus. Tapos may gali ng uban matag rally nila kay matag rally silang tanan makadawat gyud og bugas, pang plate. Kami katawanan kayo, kapila mi naka-experience na tungod kay gamay ra mong bugas kay naman po yung sponsor. Ako sponsor lang gini ako talang guys, promise. Manausay ako, di ra po kay ko ingon nga anak kalawang sakitan sa dako nga gasto, pero medyo guilty lang ko sa nagtabang. Pwede yun na sa among own money kay na may uban nga nituog yun sa atong advokasya. So na sila'y bugas, ana ba? Na one time or kapila na yun nga kuan nga na magmahay paghuman nga nganong yung pa nang iparapol-rapol tagata mig tagsa-tagsa kay ni ani mi diri. Ni ani ba mi diri kay ni kuan gyud mi kay mapil tapos giparapol ra ninyo. Kanang ma-feel ako, wala sa ko na-feel ako nga tama kung naa lang gyud ma'am, sound tamang gyud nga gamay ra man. For example, sa 100 gani permiro ani ang among diskarte permiro at least na inapulo ka abi na kog lipay na silang tagna 5 ka kilo nga nakay napulo or 20, di ba? Tapos 5 ka kilo, di okay na sad na. Gingnan ko nila nga ma'am, mas may pa ng posto na lang ninyo tag 1 kilo or 2 kilos. Kaya mas may pa ng 2 kilos nga daghan kami maapod-apod kaysa napulo ra nga 5 ka kilo. So nakarealize mi tama ba? So takos. Mas mayo pa pero di man gyud makaya sa 100, 200 tapos naalay pila 30 tay mo ra giparapol ang 30 paghuman ang magyaw-yaw lagi. Ang di makadawat ignong ka nga may klaro pagkuan mo inyo paging giparapol hago mi. Kana tinud na realidad na siya kung gisulti. So medyo nagaling ko yung mga messenger kung ako pa masukog yun mo'y klaro mga kuan dagan na yung mga words ba. Pagdaog na ko halos tanan akong mga project, mga programa pabukid mi ba hinterlands. Na isa ka hinterland nga mga 2 hours kalayo. Kapila lang mi nagbalik-balik ka 5 na kaunom adto sa mga schools tabang tanan-tanan. Pero pag tan-aw nimo sa final gihapon, wala gihapon, di gihapon kakasulod kay ang ending gihapon was the last minute ang kanang word nga kamang kung dili pa mo kana mo nang word nga kamang meaning anang kamang kadlawon ana sa or kanang sometimes Sunday or Monday ang mga tao na yung mga tao sa kandidato magsuri-suroy pila mo kabuk diri maghinatagay 200 300 ana. Makaluya to be honest kay grabe ba for the past first term nimo mo biya mo hataka dito mga sagunsa na lang education tanan-tanan. Tapos pag ang ending day gyapon sa last minute day gyapon nga pag kwarta wala gyapon malimtan gyapon imong naagian ba. Makasabot ko because mo lagi mo may sitwasyon na lisod kay ila. That's why day naiuban mga kuan mo nang naiuban mga leaders na mas may na lang pobre sila perminti para perminti gyud sila mangayo.
Muna akong realization. Wala sa ko nagmahay sa ilahan. Medyo nakasabot sa ko kay pungutong lagi sa kalisod. O like I said, gituyo ni Lord nga na independent ko kay okay. So mao gid ni. So that's why they inganing may tabo. Ana ba? So medyo makano gyapon nga dapat di day rally itong gisugod. Dapat sa sugod pa lang nagdilistahay na. Mga isa ko pasaylo kay sa sugod pa lang sa kampanya pagkabalo nga modagang ka. Actually ang dili naman ingon na ka ng vote buying. Actually mas grabe ang vote selling. Promise. Sila katong mga master nakabalo na sila pagdagan nimo dagan na mo message sa imuha nga klase-klase mga grupo, leader ko diri na ko'y lista 100 mi diri to 50 mi diri ana. Sila na mo offer daan sa imo. And gani on the election day, napay mag-PM. Abi na mo ni support you kay sir. Kami diri support mi sa pamilya, 20 mi diri. Uy, salamat. Nagyud na next dayon. Baka naman sir, naimo diha. Nagyud. Nagyud kompleto sa akong messenger. Gustoon man namo. Nagaling uban nga sir, basig napay mo diha kay kami diri mo suporta gyud mi sa imo diri nga barangay. Basig napay mo diha kamang ka ana ba. Gustoon man namo. Pero wala pud dili ginamo di makaya. Tapos like I said ang naghatag nagsuporta sa ako pod kay dili po na sa mong own pocket. Nara po yung nagsuporta pipila nga atong mga manito sa to ba. Pero mo sa niya kung ginahon na kabalo ka I'm sure kabalo man gyud mo bisa pa mga tanong siya natin na yung mga nanghatag 200 300 on the last minute pagalina wa pa appeal tong panahon sa campaign nga bisag handshaking na uban handshaking pa lang manghatag na 50 100 handshaking pa lang na. Bantura mangyam idi sila sa ato pag handshaking. Amo say munay ra. Pero tanawa, let's do the math ha. Kung i-target lang ka, ibut atok 80,000 lang. I think the highest now is 6 digit, 100,000 ka pin, no? Ang highest vote namang number 1. Bisa mo target lang kag 80,000. Ibutang nimo sa per tao nga imong gitagaan. Ibutang lang sa natok bisag 200 na lang average. Appeal na ni sa campaign, during the campaign period, handshaking, during the rally, caucus, then on the last minute, ibutang lang tok average 200 ang gigasto sa councilor. So, ba't ito 80,000 times 200? 16 million? Grabe yun. Saan mo na pagbawi ang 16 million ba? As a councilor ha, arang-arang ang mayor o congressman, kaya naman sila mga project, so pwede nila katong mga nitabang nila, taga nila project. Councilor, in a year na mo, times 2, narami sa around 1.9, no? Almost 2M. Pila ra ba ta? 1 year kung sweldo lang. Mga 1.8 lagi, almost 2 million lang. Ta kung times 3 ni mo na, kay 3 years man ang term, almost 6 million ra. So kung mo gasto kag almost 20 million, giunsa man na. Wala miya nga kwarta. Kaya sa kung matay no kung niapas sa namay manawag sa amo sa mga kabukiran. Sir, nay nag-apas diri si Koan kagawa na ng hatag tagtuhan. Apa ha? Grabe naman na kwarta. Saan man mo na pagbawi na? Tapos kumugastos ako sa eleksyon og almost 20 million. Bro, di naman ko ganahan mo trabaho ana. Pag human akong lingkod, except kung ako I don't know, di lang sa kumo judge. Kung na ba kay giprotektahan nga kuan or sahay basin pride lang pod kaysa bagay lahi ra man pong garbo. Gani funny pa ni kabilang mi balik-balik sa kabukiran kasagara ako nga istorya kay gusto lang ako iduso lagi nang sa mga farmers nga tabo nga kagayan di oro yun. Gani na sila gina-mention na ay sir grabe gina sir wag na sila nabuhat sa komitiba sa ngani agriculture kana sila sa ilang pamilya sir gadaog-daog madunggan nimo sila ha. Mao ba? O yes, sir, mo gina lang sulti perminti adto kas kabukiran sir, grabe gina sila ana-ana. Grabe na. Mao ba tanganon nibot mo lagi nag 3 terms. Ambot lagi sir, pero karon gyud sir sa kuan gyud mi sir nga dapat priority ana-ana. Pero masyak ka. At the end of the day, nag number 1 gyapon di sa mga kabukiran. So bang para bang sige tag yaw-yaw, pero at the end of the day, ingani day gyapon ta, wala gyud changes. Ibalik-balikan pa na mong kabukiran kayo sahay mo beging nun nga ay na nang bukid bon kay gamay ra butante tinusad biya po na kay gamay ra ang lagyo man kayo pero gikuan gyud
Do wala ko nagana. I'm just telling you the truth, nothing but the truth. Pero mayon sa misang misis grabe po na Di naman sa ito kaya mo gasto kag tag 20 million, 30 million para lang tapos counselor ka. So sa imong, it's either pride ni or grabe sad. Pero okay lang sad siguro nga ni kaysa kung nagkabon-bon or except kung nagilahi nga ni support sa ilahan na ba. Mawala na. So what's next for me? As of today sa itong pag-record, thank you Lord na yung mga opportunities na. Gibalikan ako itong mga dating mga opportunity nga medyo wakay na ako sa gipansin kaya nabisi lagi itong pagka-counselor lagi kay hindi mo kita duty man ta perminti. Dugay rin ako gusto itong offer nga mag-teach, no? Kaya siyempre nabot naman sa edad nga gusto sa mag-teach. Radio program. But akong gusto nga radio program, dili na ka ng sweldado ka because you'll never get rich kung trabahante lang yung ka nga fix mong sweldo. So I want nga kanang income generating gid siya, kanang nakoy own product na ikaw nga na ba, kanang imong ikaw gi magbuot sa program ana bitaw. Barag kana mas better. So kato mga businesses pod nga nag-offer sa kuha, may mo namang partner din, I would say, sige. Ito nang tanahon doon. No? Medyo mag-adjust yun sa among lifestyle. Siyempre, kay naanad betag medyo taas-taas na. But kaya man, ang ako lang number one karon is sa akong mga tao, medyo na-worry gid ko. Shout out sa inyo. I would say I have a very, very good team, promise. Puro guni sila mga beginners, puro ni sila mga first time po, dili po ni sila mga anad na o kanang galing sa pikas ng politician, dili bay. Nagsugod kami tan asin asaw mo nang close kay mi. Mo nang naginilakay mi sa on the first day paggawas na sa mga resource kay grabe mo bay nagsugod yun mi mag-uban mi mga on ana ba. Grabe among duot ba. Nabilib ko kay ako silang gitrain mo ni ana. At the end of the day, I therefore conclude nga medyo nakulangan gyud gyapon mi sa bala. So, confirm, lisod yun nga mag-independent, you really need to have more money. And again, magpasahilo, mangayo ko pasahilo sa tanan mga tao nga ni PM og back naman. Boss, basi kami diri, or kami, gustoon man ako, pero wala yun. Mora dito rin yun, limitado rin yun, mora yun among resources. Sa tanan pod nga nag-PM sa ko, nga nag-support, sir, nag-single vote, may grabe ka nag-sad, overwhelming. Katabang sad mo nga nakaginawa ko, thank you. Salamat nga namo. Medyo na ako'y feeling karon nga bro di ko ganan mo gawas kay bro nakay feeling tang murag gitridor ka nga wako pero pag gawas na ko, sir, I doon pa picture na pagiping na ba so right now napoy lahi pud nga gina-offer sa ako nga ganan sa ko. So medyo Tom Jones lang. Actually di nang hinay na ko giposipo sa akong mga gamit ito kay di na ko ganahan kay June pa man gyud may kutob 30. Pero di na kayo ko ganahan mo ito sa City Hall. Di na ko ganahan mo tanong sa presiding officer. Pero, I would just like to end this nga thank you. Salamat sa inyong gipa-experience ko ninyo, ani. Bata pa man sadda. 42 pa man sadda. Bata pa kita. First time lang ako ni nga disulod sa politics, nakadaog. First time sa lang ako ni nga defeat sa politics. Kaya nabdagan kay politician nga nga pildi. Tapos nibalik na sa, tapos na, I'm sure part lang yun medyo ako virgin pa ko, medyo na virginan yun ko maayo. But I'm so happy that at the end of the day, akong wife, si Lingling, shout out nga, napirminti sa akong kiliran yun. Akong family na ba? So, strong band. So, tuluran ni daw ni kapiestahan. If you're asking me now, mubalik pa ba ko sa politics? Di ko kabalo. Pangako lang na ibaw, hindi na ko muna kag-independent. Anyway, thank you guys. At tangi ko ninyo sa akong Facebook, at tangi ko ninyo sa mga ganap. Makabalik na sa akong full-time sa akong pag-vlog, sa akong mga programa maybe, sa uban pa, businesses. Alam mo, pag nailain ng opportunity lang, pag nailain ng opportunity. Salig lang kita ni Lord. Si Lord naman kayo bahala ni. At the end of the day, sa pagkunsaon, siguro, nakalimita upan po diyan, ang dago kay kwarta, napildi mangyapon. So, musulo ito yung plano po sa Ginoo. So, maybe, excuse lang ako ning ulay kwarta. Basing mo gini yung plano ni Lord, di ba? Basing pagana, na kwarta si Bernie, tapos yung giana nga, mawala ang balyo na, ato na sa lain.
nakadawat mo sa kwarta pero di mo mabutar. Kasi plano ni Lord. So salig lang gid gyapon ta ni Lord. Okay? Part ani. Kaya salamat sa inyong tanan and magpadayon pagyapon na akong podcast. Okay? More exciting podcast, more guests and pohon. And shout out to my team again. I'm gonna miss you all guys. Kita-kita gyapon ta. I love you all. Bye.